Gugmang Giyahak! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay akinindughan ko ano nili ako masagama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alright, ladies and gentlemen, again, our celebrity taxi driver in survival mode, Lito Inglesero. Mahirap, mahirap, mahirap Ang maging pogi. Lugi. Mahirap talaga yan. Mahirap talaga, pero ang problema, mabayad ba nimo na imong kagwapo sa mayroon nun sa Morisco? Sa unsa? Mabayad nimo na imong kuan sa mayroon nun sa monthly sa imong sakyanan imong kagwapo. Depende sa edad sa caster. Brother, but despite of this pandemic, you still pray every day. Yeah. Every go before sleep the night time, always be pray. And the morning before you go out the house, always be praying. What is your, if you don't mind, what is your prayer to the Lord? Actually, for every night and every morning, I will be pray. There's to good health, of course, for my every contact and my every day I will going there, so I will be safe, everyone. For the COVID-19, safety, and more blessings to come. Like, of course, the guy anybody, there's a lot of blessings to come because there's a lot of blessings of guy anybody, so I will be pisik me. Oy, stay muna. Very good, very good. You don't forget to pray, ha? Always thank the Lord for the blessings, ha? And we will just surprise them for that blessings, ha? Anyway, ang Gugmang Giyahak ay hatid sa atin ng Biramax Capsule! Wow, nanay pinaiko, no? Na-effects. Ang atong Gugmang Giyahak sa atin ng Biramax Capsule! Ang Biramax Capsule available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy, o diya sa Beles, ana lang mo diya sa Butika Pangmasa. Butika Pangmasa or diya sa may kauswagan Butika Pangmasa, ha? FDA approved ning Biramax Capsule. Brad, sultian ta mo, nakalamian ning Biramax, anong dagang kay nag-Biramax na karon? Gabi ihantun magbuntag lagi, Brad. Ang sensitivity na agyod, apapuraan ka gyud. Sa usa ka box, duha ra nakakapsul. Kabalo ka mga ingredients ani, kulba ba kay ni. Kay di man ni siya ingon nga pampagahi lang, pampabalik pag ini sa gana. Kaya na may ubang nga bisa pag unsaon nimo nang gahi kung way gana, wa gyapon. Tapos tapos ang nakalamian ni napag isay dugang benepisyo sa atong panglawas isip lalaking babae kay kanitong Biramax pwede man isa sa babaeng lalaki. So way problema. Busa ka mo adto na mo sa pinakaduol na Butika Pangmasa na diya sa Veles og palit na mo og Biramax Capsule. O siyempre, ang ato pong Gugmang Giyahak din sa aton ng Bioprobix. Ikaw ba Lito na ba kay kailang nga imong uyab nga nag-UTI? Na ba kay naila? Sa imong mga sa imong mga babae. UTI, mga bata pa man. Sa imong mga babae diha. Nanabay nagka-UTI. Unsay babae? Kabalo mo, kani bitong Bioprobix, probiotics,
epektibo kay ni sa mga kanang perminti kabalik-balik ang UTI labi na sa mga babae, ha? Sige lagi tagpangihi ana. Ay, morning nakalami kay good bacteria man eh. Sa usa ka capsule, 10 billion ha? Good bacteria ang nasa imong nga iyang i-supplement sa imong kalawasan. Mo nang gwapo kani sa daghan na kayo'y nagsulti na mga babae nga bioprobics ilang ginatumar. Ay, ang ganda. Gwapo kayong effect sa ilawa na mo balik ilang mga UTI busa kamo kung namoy kailay inyong mama, auntie, inyong mga igsuon na sige ka UTI, Bioprobics is the best. Available gyapon ni sa tanang butika pangmasa. Again, de sa Beles butika pangmasa, nasa Kauswagan butika pangmasa. Alright? Bioprobics Probiotic! Alright, o siyempre, ang atong gumanggiagitin din sa atin ng Mustang! Para unsa ng Mustang? Mangumusta kay manguta. Yan, Mustang. Available ang Mustang diya sa Ororama, sa Carmen Mar o napod sa Champs Convenience Store. Ang Mustang actually, kuhan gini siya ka ng pangbabae brand mas better. Kay 10, nay-alcohol ani pero 10% Kung lang. buros. 10%. Buros, pwede na may nam. Ay, pwede ra. Ay, lang pasobra eh. Everything, ay, pasobra. 10% raman guni. Talami kung bugna, tamos medyo tamis ang lasa ani, medyo tamis. So, kung katong mga girls diya nga gusto lang mag-chill-chill lang, tanaw Netflix o uban pa, kani mo'y palita. Mustang Alcomix. Okay? With 10% alcohol, medyo sweet, pero strong and wild. Ah. Kay kung dili ka mag-Mustang, hala pag wild. Mo ba na siyang Mustang? Ito na po ang ating letter for today. D! Agay cool. Ang cool. Ayaw lagi karon cool. Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito! They're the hard Bernie and the hard Lito. O siyempre brother, basi nakalimot ka imong inspiring quote of the day, pakibasa sa day. Anyone who has never made a mistake has never tried anything new. Yan. Asagikan? Albert Einstein. Asagikan ka? Albert Einstein. Einstein? Oh, Einstein. Dili ni katong atong writer. Dili. Ito si Einstein Taneo. Tanda may galit. Alright. Kasi pasabot ato, Brad? Mag-amping ang matag usa. Abi na kog tuloy-tuloy na ang akong kalipay. Kagahi Bernie Kagailito. It because of that I will be what means tuloy-tuloy. Continue. Flowing. Flowing. To continue the flowing of happiness in my life. Nalipay ko kay na-promote ko sa trabaho. I will be happy because the promotion of the work. And also, I am happy because ang akong uyab, ako nang nadala sa balay. And also I'm happy because my girlfriend is bring home. Ako'y nagbuhi niya. I will be give a life. Ako'y sigatag og kwarta niya. I will give me a money. Apan! But Ang problema, the problem tungod sa pandemya, is because of the pandemic nagsara ang among kumpanya. to close the company. Wala na tagaan og franchise. You give me the franchise. Didn't know. Lay mani nga franchise ba sanang sa branch ba? Dili ka tong franchise nga kawan, frequency. Oh. Sa Punchin din. Oh, Punchin nga franchise. Dili franchise nga sa mga taong koy. Di ka madidi ta maninood diri.
Paginganing na itabo! This is the starting of Love Live! Dok. Sir. Salut, Dok. Sir, good morning, sir. Okay. Take your down. Yeah. Yes, sir. Where is the seat, sir? Where's the seat? Ada yaka na kulob lang na sa lugdo kay embargo na itong sopa. Ano itong bangko na itong gwapo din, sir? Dok, natay istorya, Dok. Kanang, Ano tayo, bagong project ka na, sir? book at kini para nako, Dok. Kay gitukod ba nato ning kumpanya 20 na katuig. Og siyempre sir. nakabalo ba yung ka nga kaning atong kumpanya halos singot og dugo ang akong gigamit ani para lang gitaon nga kini matukod Mabito, nako. sir. Mabito, daghan tag-arma, sir, kay singot og dugo, yun lang itong gigamit na, sir. Apan kabalo naman siguro ka sa krisis nato karon tungod na niya itong pandemya. Lagi, sir. Uy, pandamay, mga pandemya, sir. Kabalo ka, Dok! Oh, sir. Unsa, sir? Sir, no. Ay, nandiyo mo kasi, Gino. Sir, nagtawag, sir. Gusto na akong pungan daw akong kaugalingon do, pero apan yung ko'y mabuhat, ani. Sir. Kaya ang atong kumpanya, lugi na sugod aning pandemya. Pandamay na ka pandemya. Sir. Ayaw gila do, ayaw. Pugi mo kaugalingon kay mga lalaki do, dali. Ayaw, pugi. Wala na mabukas, sir. Pugi mo kaugalingon, pugi. Sir. Pugi. Kaya ako napugong sa kudre. Unsa na ito, sir? Lugi na Sir. Just a man! Di ka suyaak! Di ka Mga sir, lalaki niya kasi, sir. Tagdugay na to, mga tuwing pag-uban na to kumpanya, sir. Etos ko maka-accept! Hindi ka susakaan! Di ka suyaak! Tungkol sa pandemic, sir, nabayuan na kasi. Di ka suyaak! Munang pasaylo ako. Dawata kining imong last pay. Last na, sir. Last pay na. Kung Last na, sir. aya pa nga na-promote na ka, pasaylo ako pero magsaragid na. Wa na kay trabaho. Wala, sir. Easy. Ingat na mo na humilang na Pasaylo ako. Pugi mong kaugalingon na lalaki na! Pugi! Sir. Hag na lang tabi. Animal ni ka pandemic! Animal! Ayun ko pugi, oy. Mugawas na kumulayas na ko ng panimalaya. Pait na kayo, eh. Aslom na kayo sila tag tinapabulan. Naunsa naman ni, oy. Pila na, duha na kabulan. Alabi ka nga sa panghitabo karon kabalabi ka. Kasi kabalo. Kapoy na kayo. Pandemic karon. Di ko ganahan ning wala na internet. Tana-embargo na ang atong mga balay. Ang atong TV. Wa pa di ang balay sunod pa. Kasi nagulat lagi ito, hinabang lagi. Kabalo ka sa tinodan na hilang. Mubalik na lang ko dito sa akong boarding house kay mas lami pa akong kuan dito. Di prani imong kinabuhi diri pait kayo. Nagsaad-saad pa ka nga imo kung tagaan ko nimo. Kuan na yahay nga kinabuhi pero unsa naman iron na itabo. Undago na nato ni gusto na kumuhawa ani nga panimalay. Ayun.
Ayun sa pagbalik sa krustal, wa man gyapon customer karon. Kabalo ka. Kapoy kaayo. Kaya sa tinudan na ilang. Unsa man lugar sa ninyo karon? Online mo, online. Ambot ni mo makay mo naandan. Kabalo ka, wala ko maanad ani nga maglabang nga kuso-kuso tanawa. Watch my hands. O tanawa. Oh. Nagkasamad-samad na. Gi-embargo na ang atong automatic nga washing machine. Asa lagi ka bala ka? Mangita lagi kong trabaho pag humana ni. Usa kanay mong saan duha na kabulan. Duha na kabulan nga wa kay sweldo wala kay kwarta pero usa na din ako ganahan. Katarawan ako si Nina oh. Tulo na kabulan wala ko'y bag-o. Wala ko kapalit dito sa Lazada. Nagisi Na, ang ilo Ay, talaga nagigawas na na. Nagisi ng ilo. Di ko ganahan ni. Papasaylo. Mugawas na yung mga ngal. Undangon na nato ni. Sa tinudan? Sa tinudan na ilang. Tungod lang ani karon mundang na ka. Kadali ra kay nimo maluya. Don't give up. Kaya nga ano, kanay mong gugma ato rin ang mabayad dito sa Morisco. Bisan pa man, og amigo kay mi ni engineer. Di, bisan amigo kay mi ni engineer Colin Tarsilo, pero kanay mong gugma di gyapon na madawat. Maputlan gyapon tas Morisco. Ayun Tawa ko maana ga dili aircon kay kapoy na ko sig paypay hawi nag aircon kamot na anad ko aircon kay mo man imong saan ka na ako kani adto. Pero wala kay sweldo, wala kay pulos. So, wala na. Naningkamot gani ko. Uasa man ka paingon. Wala ka na ko. Ayaw. Wala ko'y pulos diri. Sa may ako tanaw Ayaw. diri wala may Netflix. Tapos Ayaw ba? data ra ko, hindi na ko makita ang gahi ni Maghangyo ta sa para sa SD. Manghangyo ta. Na extension, manghangyo ta. Pag-ilom dia. Maghangyo ta. Ay kablaka. Sige na. Ayaw paglakaw ba? Ayaw ba? Mulakaw na Ayaw. ko. Ayaw lagi. Ang pinako mga panty, di na ka makatilaw na ako. Mulakaw ko, kay wala ni pulos akong kinabuhi diri. Ayaw, Wala kay ayaw trabaho. maglakaw. Wala kay trabaho, Ayaw wala kay maglakaw. pulos. Ibilin to. Pati mo aga kuyos. Ay, tinanay. Tapos yung wapay, kanay mo, napanay mong lubot nga lagom kaayo. Asa ka. Ayaw lagi paglakaw. Ayaw. Mabiyan Ayaw. ako. Mabiyan ako kay Kapoy na kayo ni. Kapoy na kayo Ayaw. ni. Panabuhay. Ayaw. Mo na lagi dayon ang atong giingon. Katong napay sweldo, napay Napa. gugma. Sa panahon karon nga pandemya wa nay sweldo, natistingan na. Di Na Sa ba tama. sa just may kinabuhi. Mao Ug dili gani. pa lang mga hapdos, di na siya muli. Balikan nato si Cagayan.